DXDC Radyoman Report. Opisyal na ginaigurahan karong buntag ang 7 kilometers nga segment A kun bago APLAYA-TIMES B segment sa Davao City Coastal Road nga gipangunahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sumala sa Pangulong sa mga dagkong proyekto ilawom sa Duterte administration nga iyang gipadayon dili lang para sa mga Davaoenos apan para sa mga taga Mindanao. Igo ni Marcos ako ikatabang kini sa pag-decongest sa problema sa trapiko dinhi siya. Samtang matod ni Public Works and Highway Secretary Bunuan nga magpadayon among proyekto hangtod sa mahuman gayud ang tanang segment sa Davao Coastal Road. Ato sa mapaminaw karon ang tingog ni Vice President Sara Duterte sa iyang mensahe may kalabutan sa opisyal na nga pag-abli ni ining Davao Coastal Segment A. And let me just take this opportunity to thank Senator Amy Marcos, President Marcos, President Rodrigo Duterte para sa ating coastal road dito sa Davao City. And of course, it was the vision of the administration of President Duterte, and we recognize the acknowledgement and recognition of the administration of President Marcos with regard to continuity of projects. Napakahalaga kasi na merong continuity ang mga projects, and nagpapasalamat tayo sa dalawang mga. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Amy Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.